Hello, maayong gabi. Guys, topic nato karon unsaon paghinlo diri sa basura sa Japan. Diri sa ilaha butangan na ning isda. Speaking of isda, ang pangit kayo no. Pangit ka kung isda. Ihugasan ni siya. Kaya ano butangan og karne nahugasan na diri. Ang plastic lahi, paglabay lahi, kani lahi pod ni, lahi pod ang mga dilata, lahi ang papel, lahi pod ang mga plastic. Kay kung mali ang imong paglabay dili na nila kuhaon. Lahi pod kaning mga ingani butangan na nila og oil. Dili siya pwedeng idiretso dito sa lababo. Siyempre lahi din ang mga kuan, mga isda nga mumho, mga unsa pa ng mga panglabay nimo pagkaon, butang nimo sa plastic. Yan. Tapos basta lahi-lahi tanan dili pwede kuyog kay dili na nila kuhaon. Okay.